nights far away. See the lights guiding me, they show me the way. Oh, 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 take my hand, I'll lead you home. Escape our fate, walk alone. Turn down the lights tonight, moon's off. Abot na jud ang panahon. Salamat kayo sa dugay nga paghulat, dugay nga pag-antos sa mga kalisdanan. O nanata diri sa takna nga magpakasal. Kung mga saad sa imo, panggaon ta ka, mahalon, atimanon, kunang buhaton, kutob sa kumakaya. Gigug makay takagang. Salamat sa tanan. Sa atong mga pag-ampo, mga paghangyo, kaya ha,
dagayang panalangin gid kaayo. Masya, ug karon ani ata nga matagamtam ang kalipay niya sa kaminyuon. Sumala sa iyang katuyuan. Maningkamot ko nga makatabang sa pagbayad ang tanan. Pinaagi sa pag-alagad sa iya nga mas bug-os pa nga kauban ka. Salamat kayo sa imong mga paningkamot ug sa imong pagka-responsible sa pagtagana sa tanang panginahanglan para sa atong kasal ug sa matag-adlaw usag ka sa mga gipasalamatan nako pag-ayo sa iyaha. Salamat kayo sa imong pag-antos para sa ako ug sa mga antosunod pa. Pero paningkamutan nako gang maron pa ang mga hiyas na mas malipay pataka o labi na si Jehovah. Mahal ka ayaw taka o kanunay mahalon pa. Nga masindot ko suod o kanunay nga nag-uban ang mag-asawa. Padayon ta, o kung ang usa ka tawo makabuntog sa usa nga nag-inusara, ang duha nga magkauban makabarog batok kaniya o ang tulo kabakukon nga pisi dili daling mabugtok. Ang sabaybot pasabot ni ini, kamong duha magsuportahay mo, ingon nga komplemento, no? O, magsuportahay mo, muligon mo. Pero naapag yun ay mas magpalig-on ang ikatulo nga bakukon nga pisi. Kamu mangod, ipakasama mo pisi nga lig-on nga gilambod. Naapay ikatulo nga mas magpalig-on pa ni anak, kinsa man na siya, mauna si Jehovah nga Dios. Kaya nga no, ang unang sugo, unahon si Jehovah. O naagyog kanunay sa inyuhang tunga si Jehovah.